Maternity Hospital, manawat na og pasyente human gimando sa Department of Labor ang pagpabalik sa trabaho. Mga national candidates lang ang mahimong butaran sa mga binilanggo nga mobutar sulod sa prisuhan. Cloud seeding operations ipahigayon karong si Manaha aron sa paghimo og uwan. Gobernador ug mga opisyal sa Kapitolyo gipasakaan og sumbong sa One Cebu at tubangan sa ombudsman. Mayng hapon sugbog Kabisayan, tensyonado ang pagpahigayon sa demolisyon sa Barangay Mabolo niadtong Sabado. Nagkagubot ang mga mulupyo dihang gisung sila sa demolition team sa tinguha nga kuralon ang luna nga gingong gipanag-iya sa pamilyang Aznar. Kinigiaksyon na ni Jinky Rusit. Ingon ini katensyonado ang mga residente sa Haico Railway sa Barangay Mabolo. Nagkagubot ang mga mulupyo dihang gisulong sila sa demolition team sa tinguha nga kuralon ang luna nga giingong gipanag-iya sa pamilyang Aznar. Apan ang mga residente nagmagahi. Gibabagan nila ang mga nagdemolish nga makasud sa ilang lugar. O, kanya karon Sabado marog Domingo, dili rin to opisina. So, asa man ang ilang authority nga paipaari nila mga demolisyon. Bisan pag maingon sila nga wala di sila mangguba sa mga balay, harassment na sa mga tao. Taod-taod panalinaw ang dapit dihang namiya na ang demolition team. Apan ang 85 anyos nga si Nanay Serela nanganti nga di gyud muhawa sa maong dapit. Sukad karon po ko kasuhay aning binuangan ni. Ako man nagian. Agka nakay mga katuigan nga nalabay nga wa gid may masamok dinhi. Karon na. Dili pa jud kong pahawa dire, kawa ko relocation, waiting pa ko. Waiting pa ko sa kuan. Waiting pa ko sa Binaliw. Nga ilang gusto adto kuno ko mo kuan sa na-awardan na. Unya makatukod ang awardan, pawaon man mi. Magubag gihapon akong bay. Tuig 1963 pasab si Nanay Corazon Pipito nga nagpuyo sa mong lugar apan sayon-sayon lang nga giguba ang iyang Pinoyanan. Bisan sa kainit sa panahon ug kalisod sa ilang sitwasyon, human maguba ang ilang balay, di sila mubiya. Amo yung pagitaon ng hustisya sa mga pobre. Kay ako lang ilakbit ang kaning yuta sa Ginoo ni. Siyempre, wala man lang Ginoo. Panag-iyahaw na siya sa atong gobyerno. Philippine government, kagingan lang ni Philippine Railways. Sa pikas bahin adunay nakural ang demolition team apan yano ra kining giguba pagbalik sa usa ka residente. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Gibuksan na og balik ang maternity hospital sugod karong adlaw. Human gimando sa Department of Labor ang pag-abli sa operations nini. Ang hospital nanira tungod sa kapakya sa labor ug management sa pagkabot sa kasabutan sa pag-increase sa sweldo sa mga empleyado. Kinigiaksyonan ni Jinky Rusit. Nahawanan na gikan sa mga streamers ug placards ang atubangang bahin sa Cebu Puericulture Center and Maternity House Incorporated human gitapos sa mga union members ang ilang piket gawas sa Tambalanan. Kini human gimando sa Department of Labor and Employment Secretary ang subli nga pagbukas sa maong Tambalanan ug ang pagpasulod sa kapin gatos ka mga rank and file employees. Matud sa order nga pinirmahan ni Dole Secretary Rosalinda Baldoz, kinahanglan na silang mo-operate dayon human ni asumer ang Dole sa kasamok tali sa management ug union sa mga trabahante. Kaganiha, abli na ang hospital, human kini masira sud sa tulo ka buwan. Dili matukib ang kalipay ni Ferry Ponte nga makabalik na siya og trabaho isip midwife sa maong hospital. Malipay jud migda ko kay taas-taas man gud ang among pagkumbati ani aron makabot namo ning amo ang kuan gud kausa. Matud sa Vice Presidente sa Union, dako kayo og tabang kanilang mga empleyado ang pagbalik sa trabaho. Bisan ug wa pahimpit nga marisolbar ang isyu nila sa aumento sa suhulan, apan masaligon sila nga kaaprubahan kini sa management sa mas dali nga panahon. Lipay sad mino nga kay nga mo gyud nga mabalik na gyud ang operation, naaman diri nga back to operation, nga return to work. So kunun sa man ang mga dispute, pwede raman na mas situlonon sa
kung di dyo masiti within mandatory conferences, depende na mo go na ginis kaso, kung kaso na ginasiya kay AJ naman nga kuwag. Karong adlaw, operational na ang tambalanan ug magsugod na sab sila og dawat sa mga pasyente. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Siyam ka diocese gikan sa probinsya nga apektado sa niaging bagyong Yolanda niadtong 2013 ang nitambong sa gipahigayong Earth Day celebration dinhi sa Sugbo niadtong adlawng Biyernes. Kini gilangkuban sa Archdiocese sa San Jose de Antique, Borongan, Calbayog, Capiz, Cebu, Haro, Calibo, Palo, Leyte ug Diocese of Taytay. Usa ka misa ang gipaygayon sulod sa San Carlos Seminary College Chapel isip pagbukas sa maong selebrasyon. Sa homily ni Bishop Oscar Jaime Florencio, iyang giawhag ang katawhan nga batukan ang climate change tungod sa nasinati nato karon nga sobrang kainit sa panahon. Natapos ang aktibidad sa usa ka pa-marking sa mga commitment board nga anaa sa gawas sa activity hall. Negative ang result sa ikaduhang drug test ni Mayor Michael Rama. Kabahin kini sa mga drug test nga gihimo sa Cebu City Office for Substance Abuse. Kini gi-action ni Jonah Godinez. Kanya ako sa ipahibalo ninyo, no, kay uso man kaayo ng istorya-istorya. In fairness, ang among office nagkandak og drug test, walay pabor-pabor bisag kinsa ato ang i-drug test. Ug ang atong mayor na found out negative o marijuana and shabu, no? Mas mayo na atong iklaro. Gibutyag ni Dr. Alice Utlang nga negative ang resulta sa ikaduhang drug test ni Mayor Michael Rama. Wala kini nakitang timailhan sa paggamit sa marijuana o shabu. Si Utlang nga nangulo sa City Office for Substance Abuse, nagkanayon nga ikaduha na kini nga surprise drug test nga iyang gihimo kang Mayor Rama. Matod ni Utlang, nahimong issue kaniadto nga tigamitan og drogas ang mayor human kini mibalibad sa unang drug test nga iya untang himuon. Apan daghan gihapon ang nagtuo sa aligasyon, hinungdan nga iyang gibutyag ang resulta sa drug test. Matod ni Utlang nga mahimo siyang makapahigayon og surprise drug test sa mga Department of Heads bisan unsang adlaw. Now, there was an issue. It's because, saon man good, nga atong first na mga pag-drug test, katong yun nagsugod yun, mo pag-sud na ko sa COSAP, ni-decline man good. Murag ni-decline si Mayor. So, mauto na ang istoryaha. Giklaro ni Utlang nga wala si bisan kinsa ang makahibalo sa surprise drug test nga iyang pagahimuon. Ang mga empleyado nga dili makaapil kinahanglan mohatag og igong rason kung nganong wala kini sa drug test. Si Mayor Michael Rama nagkanayon nga andam siya nga magpa-drug test bisan kanusa. You wait because right now all of us will be in my office and we will have what we call the so-called galing on the spot drug test. All of us. Alang sa Aksyon Bisaya, Jonah Godinez, News 5. Miliklamo ang mga lumulupyo nga apektado sa demolition sa Barangay Mabolo. Ang luna gipanag-iya sa usa ka pribadong kompanya o gimando sa korte ang pag-demolish sa mga balay. Kini gi-action ni Edwin Cañete. Siya, ang gibuhat yun nila harassment. O gani, pinaka-insulto sa mga tao. Ang mga tao, abi, wala man kaayo, nag-studio o balaod. Gisayon-sayon nila magkural, niya gamitin ang power sa sheriff, sa demolition team. Harassment ang reklamo ni Virgie Abio sa pagdemolish sa ilang balay diha sa may sitio Haiko Release, Barangay Mabulo. Ang ilang balay na mutang sa luna nga gipanag-iya sa Asnar Enterprises Incorporated. Batod sa court sheriff nga si Lloyd Tagalog, niadto pa untang bulan sa Agosto himuon ang demolisyon. Man, kana manghagit mga ganito. Wa ko manghagit ni mo, ikaw manghagit. Ako nga ni mo. Respeto mo siguro kay. Mo magyamay. Hoy, respeto siguro kay buhanga ni mo. Kung gusto ka mo ako respeto mo nara nimo. Ha? Ikaw na respetuhan mo na mo. Apan gihangyo sila sa City Hall nga mahatagan pa og lugway ang pagpuyo sa mga apektado. Gani ang korte nga mihatag og lugway hangtod lang niat Marso 31 ining tuiga. Niadtong Abril 11 gimanduan na sa korte ang pagguba sa mga panimay. Order pag kuan April 11 nga ipa-enforce gid siya kay wala man sila ni hawa jud. Giwarningan sila diri nga mo babag pakuntem.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga police stations nga nahimutang sa mga syudad sa rehiyon makadawat og mga bag-ong patrol cars. Kinigas na ni Carlo Becerra. Doon tayo source actually. Formal nga i-turnover og mga adlaw sa Police Regional Office 7 ang napulo ka bag-ong patrol jeep sa nagkadaing istasyon sa kapulisan. Matud ni Police Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. nga ang mga additional nga patrol jeep para sa mga city police office. Ang kining magkuhanan ni pulos ni sa Cebu area except for Tagbilaran City, mura sa gawas. The rest car. More on city areas ang gisuportahan ani. Mandawi, I think na ang Cebu City sad, no? Ang mga stasyon sa kapulisan nga hatagan sa bagong patrol jeep mao ang Naga City, Talisay City, Cebu City, Carcar City, Toledo City, Mandawi City, Danau City, Bugo City, Lapu-Lapu City ug Tagbilaran City. Dugang ni Komendador nga ang mga bagong patrol jeep makatabang sa mga pulis karong umaabot nga eleksyon. Makita nato nga usay kulang tas mga resources especially in transporting our personnel and also to secure very important materials such as the vote counting machines, and accountable forms. This could really be of big help to the other police stations. Ang gipanghatag nga sakyanan kabahin sa proyekto sa DILG nga pagpanghatag og bag-ong patrol jeep sa mga stasyon sa kapulisan tibuok nasod, duha ka tuig na ang nilabay. Ang napulo ka bag-ong patrol jeep mao ang katapusang batch para sa Region 7. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasod. Miulbo ang usa ka chemical plant sa Xinjiang, China. Walay mga tawo nga naangol sa maong hitabo. Ang chemical plant gipanag-iya sa Jiangsu Dieqiao Storage nga usa ka storage sa mga chemical ug fuel. 400 ka mga firefighters niresponde gikan sa mga dakbayan sa Shanghai, Nanjing, Nantong, Suzhou ug Wuxi. Ang mga bumbero naglisod pagduol tungod sa mga naglaray nga mga chemical storage. Common nga naitabo ang susamang aksidente sa China diin kasagaran nagkuwang sa safety standards. Reportedly from the same family were found, but no information has yet to be released. 8 ka mga sakop sa usa ka pamilya ang gipangpatay sa Pike County sa State of Ohio sa United States. 7 ka hamtong ug usa ka batan-on nga miyembro sa Roden family ang gipusil sa ulo. Ang naluwas lamang mga bata nga nag-edad og 4 ka adlaw nga naghigda tupad sa iyang inahan sa gipusil. Luwas usab ang 6 ka buwan ug ang 3 ka tuig nga bata. Ang biktima nakit-an nga patay sa kwarto nga nagkalaylain nga balay ug gituang gipangpusil kini samtang natulog. Matod sa mga investigador walay timailhan nga naghikog ang mga biktima. Gituan dili nga dili lang usa ka suspetsado ang Roden family nga target sa krimen kansang motibo wala pa masayri. Sa Northwestern Bangladesh, usa ka university professor ang gitigbas o gipatay. Usa ka estudyante gidakop sa mga pulis nga suspect sa pagpatay kang Rezaul Karim Siddique, usa ka English professor sa Rajasi University. Nakita ang iyang patayng lawas duol sa ilang balay samtang naghuwat og bus paingon sa universidad. Matod sa pulis, gigulgol ang iyang tutunlan o gitigbas hangtod ang professor namatay. Ang Islamic State may angkon sa pagpatay sa professor nga matod pa nanawagan sa dili pagtuo sa usa ka Ginoo. 7 people have been murdered. Laing administrative case ang gipasaka sa Partidong 1 Cebu kaganiha sa buhatan sa batok sa gobernador sa Subo ug laing 14 pa ka mga opisyal sa Kapitol. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Pasado alas 11 gipasaka og reklamo nga malversation of public funds sa Office of the Ombudsman silang Cebu Governor Junjun Davide, Provincial Treasurer Emmanuel Gial ug Board Member Gigi Sanchez Zaballero. Lakip sa gireklamo ang 12 ka mga opisyal sa barangay gikan sa lungsod sa Asturias. Nalangay kadiyot ang pag-file sa reklamo tungod sa kakuwang sa dokumento. Karon kuwang day yung filing kay wala pa forum shopping, certificate of non-forum shopping, so siguro by unya or ugma pa na mabalik pa. Gi-question sa 1 Cebu ang kadudahan nga pagapod-apod sa Kapitolyo ug tag-usa ka milyon sa mga pinili nga mga barangay sa lungsod sa Asturias. Gipanagaan og tag-usa ka milyon ang barangay Tubod, Libogon, Agbanga, Bayran,
lanaw ug populasyon alang sa beautification project ni Sanchez. Gawa sa mga barangay, doon na sa ubang mga local government units sa 3rd District ang nakadawat og tag-usa ka milyon. Apan matud sa One Cebu, mga barangay ra nga kaaliyado ni Sanchez ang natagaan og tag-usa ka milyon nga kabahin sa 40 milyones pesos nga gahin gikan sa Kapitolyo. Gimanduan usab ang mga nakadawat sa paghimog accomplishment report bisan wa pa mahuman ang proyekto ug ang pag-uli sa Kapitolyo og 750,000 pesos. Sa statement sa One Cebu, gipamatuod sa mga chief executive sa lungsod sa Asturias, pinamungahan og aluginsan nga wa gid matagad sa Kapitolyo ang ilang mga request ug wa pud sila makadawat og pondo alang sa beautification project. Giklaro ni Sanchez nga miagi sa sakto nga proseso ang paghatag sa gahin ug nga wa sila gipili. Pagpangdaot lang matud pa ni Sanchez ang gibuhat sa One Cebu sa pagpasaka og kaso sa proyekto nga wa pa mahuman. Lang gid ta mo bayad for whatever reasons nga di na sad maayo. Board, will this open the floodgates of other contractors na nag-kolekta sa Kapitol? No, if it's actually due and demandable, nganong dili man pwede. No, if it will be Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Giaprobahan na sa Provincial Board ang pagbayad sa Kapitolyo sa utang niini sa Duros Construction nga miabot og 48.3 million pesos. Gikan sa realigned budget sa mga bridge ug road projects ang kwarta nga ibayad sa utang sa kanhi administrasyon ni Gwen Garcia. Una nang mibayad og 41 million ang Kapitolyo samtang dunay balanse nga 48.3 million. Ang Court of Appeals ang mimando sa Kapitolyo sa pagbayad sa utang niini sa Duros. Andam usab ang Kapitolyo sa pagsingil sa ubang mga contractors. Usa lang ang Duros sa mga kontraktor nga wa mabayri sa administrasyon ni Governor Garcia. Paribayad sa Duros. Duros. Because this was already clarified in court, but it's our obligation, it's the obligation of the capital to be paid to Duros. Okay. Mga pinuriso dili na tugutan nga makapili og local candidates karong eleksyon. Human mi pagawas og tiaraw ang Korte Suprema. Ang detalye giaksyonan ni Carlo Becerra. Dako ang posibilidad nga dili makabutar ang mga preso sa mga lokal nga kandidato karong umaabot nga eleksyon tungod sa nadawat nila nga temporary restraining order gikan sa Supreme Court. Apan giklaro sa Commission on Election nga mamahimo gihapon sila nga mubutar sa mga nasyonal nga kandidato apan mamahimo na kining local absentee voting. Now the Supreme Court last week, I think that was Wednesday, issued a temporary restraining order na hindi ituloy yung local na voting ng detainee. So they can vote sa national. Ngayon ang ini-study ngayon ng COMELEC is to go on with the voting for national sa detainee na parang magiging absentee voting na lang siya. Local absentee voting siya. Pero we are still yet to receive yung resolution guiding us on how to go out. Dugang pa ni Mendros, dili i-vote counting machine ang muihap sa mga balota nga gamiton sa mga preso kung dili mano-mano lang. Papadala lang yan sa Manila to the Committee on Local Absentee Voting. Sila ho ang magka-count kung ano ho ang number. Magiging manual na ho yan. Ang detainee voting gihimo sa COMELEC aron paghatag sa mga preso sa ilang katungod mobutar sa lokal ug nasyonal nga kandidato. Aduna nalay duha ka semana sa di pa moabot ang adlaw sa eleksyon. Apan sa pagkakaron wa pay saktong petsa kung kano sa ipahigayon ang detainee voting kay gihulat pa sa COMELEC 7 ang resolusyon gikan sa head office nila. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Principal author sa Juvenile Justice Law miangkon nga andam siya sa laing nga mga amendment niini. Gireklamo ang paghimo sa balaod human gipahimuslan kini sa mga kriminal nga migamit og mga bata nga gipanalitdan sa maong balaod. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Mato ni Francisco Pangilinan, duha na ka-amendments ang na-introduce sa balaod niadtong tuig 2006 ug 2013. Lakip sa gi-introduce nga mga amendments moong pag-umulog council nga mututok sa mga juvenile cases, pagparehabilitate ug pagpatukod og dugang mga rehabilitation facilities sa mga bata ug pagpaubos sa custody sa mga children in conflict with the law sulod sa usa ka tuig. Pipila lang kini sa makausaban nga gihimo aron maprotektahan di lang ang mga biktima apan lakip na ang mga nakasala sa balaod. So there were issues being raised. We listened to them. We addressed a number of them because precisely we amended it before I stepped down. Mato ni Pangilinan,
Tinuod ang mga taho sa mga tao nga mogamit ng mga bata paghimog krimen tungod sa pagprotektar sa balaod kanila. Problema alang kang pangilinan ang kakuwang sa pagpatuman sa balaod sa mga local government units o mga law enforcement agencies. Correct. Yung serious offenses, custody, pinapakawalan daw. We tightened the law. We said if it's a serious offense, rape, homicide, murder, attempted carjacking, drugs, you will not release the child. Usa-usab sa mga angay palambuon dungan sa pagpatuman sa juvenile justice law ang pag-overhaul sa justice system sa nasod. Isip abogado, nakita ni Pangilinan ang kakuwang sa budget sa mga korte hinungdan nga nagkuwang ang mga huwes, mga korte ug nagkadaghan ang mga backlog nga mga kaso. Pagkakaron, inay nga mahuman sulod sa 2 ka tuig ang usa ka kaso, moabot kini ngadto hangtod sa 6 ka tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mapasigarbon si Cebu City Mayor Mike Rama sa mga nahimong kalampusan sa 25 niya ka departamento ubos sa iyang administrasyon. Iyang gikalipay nga naningkamot ang iyang mga department heads aron mahatod nila ang maayong serbisyo sa publiko. Tagsa-tagsa nilang gipresentar kang Mayor Mike Rama ang ilang mga accomplishments sa di pa matapos ang iyang termino pagka-mayor karong Hunyo. Ilang gisaad sa mayor nga magpadayon ng ilang hugot nga suporta aron hingpit nga mapatuman ang nahabilin niyang mga proyekto sa Subo. Pinulungan ang mga accomplishment 25 ka departamento. Mga vote counting machines nagsugod na og pangabot dinhi sa Subo agig pagpangandam sa eleksyon nga mahitabo 2 ka semana na lang gikan karon. Kini gi-aksyonan ni Carlo Becerra. Gipatuman sa Police Regional Office 7 ang mas huot nga seguridad sa mga vote counting machine gikan sa pag-abot niini sa Sugbo, pagplastar sulod sa warehouse ug pagtransport padulong unya sa mga polling percent dinhi sa rehiyon. Tuyo niini aron masiguro nga anaa sa luwas nga kondisyon ang mga VCMs nga maoy gamiton 2 ka semana gikan karon. Ato 24 hours, just like what we did in previous elections, it will be a 24/7 security while these vote counting machines are in that hub, and when they are transported also to different areas kung diin magamit sila. Ugmang adlaw aduna ipahigayon nga warehouse inspection ang Commission on Election. Ang mga bot nga mga VCM diretsong dadon sa mga tugo warehouse dinhi sa Visayas alang sa safekeeping. Meron ho tayong warehouse here in Cebu, for Cebu. We have a warehouse in Bohol, in Tagbilaran. We have a warehouse in Dumaguete for Negros Oriental and Siquijor. According to Tugo, so long as we go, we allow it, pwede naman nung pumunta doon. There are of course rules kasi medyo sensitive, pero access doon is limited, pero may security naman ho tayo. But our point is, the media should know, the public should know, nasaan ho yun. Adunay 7,048 ka VCMs alang sa Region 7 nga makumpleto og deliver sa mga sunod nga semana. Kapin 4,000 niini gitagana alang sa probinsya sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Usa ka pamilya sa Tejero nadakpan tungod sa pagpamaligya og shabu. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Sa tabang sa usa ka tip, nasikop sa Regional Special Operation Task Group 7 ang pamilyang Rehis tungod sa pagpamaligyag shabu. Daling na-verify sa kapulisan ang operasyon sa pamilya sa Sampaguita Street, Villa Gonzalo 2, Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo tungod sa kadaghan sa mga mamalit og shabu kanila. Makalabay ang usa ka semana nga pagpaniid, giplanuhan ang bypass operation sa subject nga si Ramonito Rehis. Mismo sa balay ni Ramonito, mamalit ang iyang mga suki og shabu. Sa kadaghanon, ato masuta sir nga mahugni nato siya sa level 2 drug offense. Kauban ni Ramonito sa ilegal nga negosyo, ang kapuyo nga si Nerissa Aguilar ug anak nga usa ka 17 anyos nga lalaki. Pipila pa lang kabuwan na maligya sila og shabu, apan daling midako ang ilang ilegal nga negosyo nga gikan sa ginagmay nga pagpamaligya ngadto sa binulto nga shabu. Nakuha sa ilang balay ang dagang pinakete nga shabu nga gibanabana nga mobalor og 3.2 million pesos. Matud ni Ramonito, gikan sa Muntinlupa ang ilang shabu, apan duda ang mga pulis kinsa nagtuo nga posible nga namakaklang kini. Giangkon ni Ramonito nga maligya siyag shabu, apan gimakak nga dunay kalambigitan ini ang iyang kapuyo ug anak.
Pero apil ni silang duha sir sa imo pa sir. Wa mo lang mga labot. Wa may lago sila di ay Oo, ikaw ra. ang gamit ko na ano ko mo gamit. Wa mo sila labot na tuog mo na. Sige. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Laing kaso sa pagpanulis na itabo sa Dakbayan sa Bugo. Samtang mga sospek na ilhana, kinigaksyonan ni Carlo Becerra. Mukabat sa 100,000 ang nadala sa tulo ka tulisan nga nitulis sa usa ka tindahan sa syudad sa Bugo. Nahitabo ang tulis pasado alauna Domingo sa hapon, kini na ang ikatulong kaso sa pagpanulis sa Bugo sud lang sa nangaging mga buwan. Matod sa kapulisan nga nailhan na ang mga sospek ug nagpadayon karon ang hot pursuit operation. One of the witness identified the suspect already through nakitaan siya sa CCTV cameras niya positively identified. So as of now, our police are on hot pursuit operations and we already identified the suspects. So unya na lang sa tamupile kay ato pa manggi panggukod ni sila may madakpan. Tungod niini mas gipahugtan karon ang seguridad sa Bugo pinaagi sa pagpahigayon og subsub nga mga checkpoint. Posible matud pa nga gamito na sab ang mga personahe sa Regional Public Safety Battalion aron pagpatrolya sa syudad. Bisan sa nagsunod nga tulis sa syudad walay plano i-relieve ang hepe sa Bugo Police Station tungod kay nakit-an niini nga nagbuhat kini sa iyang trabaho. I will relieve the chief of police if there's no kanang follow up or kanang development. Wala di masulbad ang kaso ba? So actually yung dalawang robberies na solved naman yun kasi na-file nga natin yung kaso. Ang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo nanawagan sa mga LGUs nga tabangan sila aron batukan ang kriminalidad sa ilang lugar aron malikayan ang mga dagkong krimen sa ilang tagsa-tagsa ka mga area of responsibility. I'm asking the LGUs to help the PNP solve the criminality, especially on illegal drugs and robberies in Cebu. The PNP is trying very hard to make the Cebu province safe, to make this island safe, so we can accomplish this with the help of everybody. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Ipahigayon karong semanaha ang cloud seeding operation sa mga lalawigan sa Bohol ug Cebu. Ang cloud seeding usa sa pamaagi nga magmugna ang usa ka uwan pinaagi sa pagbubuog asin sa tapok sa panganod. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rusit. Miabot na din sa Sugbo ang team gikan sa Bureau of Soil and Water Management aron i-assess ang kahimtang sa panganod sa lalawigan sa Bohol ug Sugbo alang sa gikatakda nga cloud seeding operation. Ang buhatan sa Pag-asa andam na sab sa ilang mga kahimanan alang sa pagahimuon nga aktibidad. Apan matod ni Director Oscar Tabada, tungod sa kamahal niini adunay protocol nga ngayang sundon ang cloud seeding team una kini mahitabo. So ang din mo ang protocol because ng cloud seeding. But if mo cloud seeding sila operation sa Bohol, o why cloud present and we have a cloud presence sa Cebu, dili ang Bohol, unahon nato ang Cebu. Ang abnormal weather condition ug ang climate change mo'y usa sa gitudlong hinungdan kung nganong grabeng naapektuhan ang agricultural sector dinhi sa Sugbo. Ang mga weather forecasters una nang mipahibaw nga ang El Nino talag sara nga mahitabo dinhi sa nasod. Apan kung muigo kini, grabe ang epekto susama na lang niini. Busa ang mga mag-uuman na balaka karon nga kung mas mosamot pa ang dry spell, magpabilin sila nga magliso dinhi. Pagkakaroon kapin sa 30 na ka mga lungsod ang naapektuhan sa grabeng kainit sa panahon base sa assessment report nga gisumiter nila sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Miabot na sab sa dulan 200 million pesos ang bana-banang danyos sa kadaot sa agrikultura. Apan hangtod ron, wa pay hinabang nga napagawas ng Kapitolyo tungod sa election ban. Paninguhaon sa PDRRMO nga mataga na og hinanali nga ayuda ang bukirang mga barangay sa Sugbo pinaagi sa DSWD ug National Red Cross. Again, moangyo jud ko nga abitan na naapektuhan tanan pud matagaan katulan jung atong unahon jud katong mga nagrabing naapektuhan labi na sa kabukiran mga mag-uma. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Subli nga nag-trending ang Pilipinas debate alang sa ikatulo ug katapusan nga leg dito sa Pangasinan. Sama sa naandan, daling mibaha ang mga memes sa mga presidentiables nga dunay mga love teams. Trending sab ang mga posible nga mga presidential stunts nga
gikakiligan sa uban. Sa katapusang Pilipinas debate kagahapong adlaw, nagtrend ang mga reaksyon sa publiko, televiewers ug netizens. Apan sama sa gi-expect sa kadaghanan, di mawala ang mga memes sa mga presidentiables nga katawanan ug makakilig tungod sa mga love teams. Nagbaha ang mga memes ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ug Senator Miriam Defensor Santiago nga gibuhatan og #Duriam. Nag-appeal sa Duriam love team si Senator Grace Poe nga miresulta sa love triangle diin si Duterte ang giilugan. Gipistahan sab ang hulagoy ni Vice President Jojo Marbinay nga samot nagpabibo sa social media tungod sa mga bugal-bugal. Wala usab makalusot sa mga netizens si Kuya nga best in smile sa likod sa host. Kung dunay mga pasiaw, duna sa busay mga below the belt nga mga memes. Ikakiligan usab ang mga hunky sons sa mga presidentiables sa Manila Baste nga anak ni Duterte, si Paulo nga anak ni Rojas, o si Brian nga anak ni Poe. Alang sa Aksyon Showbiz, Colleen Gallardo, News 5. Leave it to the Pinoys to be always on the abtik kay mo make og comments. Tagaan mo lang gina nato gaan nga side, no? Yes. Ang matag storya, nya positibo ang atong mga reaksyon, Yes. no? Bisan pa man sa kainit o katensyonado sa atong debate, no? Pero nakita nako Georgia nga dunay maayong tubag-tubag, no? Yes. Sa mga labi na sa mga issues nga mga piktar kanato. Of course, because this is exactly the point. That's why the COMELEC invited them para we get to know our candidates better and we know about their policies. And, you know, we know how we're gonna vote, whether the policy and the platform of this certain candidate fits our choice and what we want to happen, di ba? By this time, sa akong tanaw, ang atong mga katawhan nakahukom na. Yes. At least ang majority, kadaghanan. Kunya ang mga issues, klaro, dayag ug tataw, kriminalidad, drugas, Yeah. of course, atong mga trabaho, tagaan. doon Yes, sa- these are a lot of issues, Ang Glenn, like ekonomiya, economy and all of this. magpadayon naman Yes, na, no? yeah. Kay Our international relations with other Relations. people. So, mo lagi na, Glenn, na, as I've said, actually, there's this one koan in Facebook to see ba na how your policy fits to a certain candidate. And it's so funny because I tried to take this exam, lain-lain na policies and comparing to the different stand of our presidentiables. Technically, no, wala ko'y napilian kay Mark 50% sa usa ka candidate, 50% sa usas because Actually, in all fairness, sila tanan qualified. Yeah. Kunya, ang ato lang is, muna, mupili ram kita gusa. Yes. That best fits our koan. Oh. Muna nga, pili agin yung sakto kay hapit na. Yeah. 11 days na lang. Atong huwaton ang presidential debate replay karon humaniining atong balita sa Aksyon Bisaya. Maugat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!